Igsoon tingali sa 2025, daghan kang mga desire sa imong kinabuhi. Daghan kang gusto nga maabot sa imong kinabuhi. Daghan kang mga pangandoy nga ganahan nimo nga ma-achieve sa 2025. Apan igsoon dunay verse nga gipahinumdom ang Ginoo alang kanato. Makita nato kana sa Marcos 8 bersikulo 36. Unsa may makuha sa katao kun maangkon niya ang tibuok kalibutan, apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi, wala gayod. Igsoon dili sayop nga mangandoy kita. Dili sayop nga naa kitay mga desire sa atong kinabuhi. Ang sayop igsoon kung kanang imong mga desire sa imong kinabuhi halayo diha sa Dios. Kung kanang imong mga desire sa imong kinabuhi mao'y hinungdan nga wala na ka nakaalagad sa Ginoo, mao kanay dako nga sayop. Apan kung nangandoy ka nga kauban nimo ang Dios, kung nangandoy ka uban sa pagpasidungog kanunay sa Ginoo, dili gayud kana sayop. Ang nakasayop ana igsuon kung nagpurso ka sa imong mga desire sa imong kinabuhi, kung unsaon nimo pag-achieve ang tanan nimong mga desire, ang tanan nimong mga goal sa imong kinabuhi, tanang goal nimo sa imong pamilya, kung unsa ang gusto nimo nga mahitabo, unya layo ang imong pagtuo sa Ginoo, wala ka nakighiusa sa Ginoo, wala ka nakigkauban diha sa Ginoo, mao kanay usa, mao kanay pinakadakong sayop. Tungod kay ingon ang balaang kasulatan, unsaon man nimo kung maangkon nimo ang tanan, imo nang na-achieve ang tanan nimong goal, apan kawad-an ka sa imong kinabuhi, wala gayud kanay bili igsuon. Unsaon man nga imong naangkon ang tanan, apan ang imong kalag malaglag sa impierno, wala gayud kanay bili igsuon. Tungod kay ang importante ana igsuon, imong ma-achieve ang imong mga desire sa kinabuhi nining kalibutana, unya imo pagyong maangkon ang kinabuhing walay katapusan. Nga bisan unsa ka kabisi sa imong mga tawhanon nga buluhaton, apan adunay Dios sa kanunay nga naa sa imong kasing-kasing ug naa kanunay sa imong nahuna, dili gyud kana mahimong sayop. Sa kanunay ang tanan nimong mga desire pakighiusa o pakigkauban diha sa Ginoo sa tanang panahon sa imong kinabuhi. Aron sa kanunay imong maangkon ang kalampusan ug ang imong kalag makaanggon sa kinabuhing walay katapusan. Amen. God bless sa tanan.